Sabak iya si kita sing anak. Ito anak. Anak buntis na mga anak kay nana. Dire, di na mo itugway diri kay. Ang sagbot puro napay mga lapok. Matuwa pa tayo. Tugway na mo iya. Dito na mo itugway sa mga sabok sa kanan kay wala kay nalapawan dito dire kay ubos man diri Nalapalapawan pud ni. Dawat na ng kandi mga ugaw. Nagtanang layap ay lapok ang dahon sa tagbot. Bakit sa kita? Ang oras sa 6:20. Ang sakit ng isang agtang ay kaigo. Adlaw. Diri sa mga agi kay dito papunta dito kay duol ra. Si mga agi kay pamita tumba sa kahoy. Ulay lang. Dagan. Initag yun. Tabok ya wala. Ne. Inita. Ah.